Nakaibaw ko kaning sagbot, bitaw kay garlic ni. Kaptisa pa. Siyang tuhod. Garlic ni si Jamone ipanakot ni tatay sa una ug maghumba mig nangka pa. Humot ni si jang ahos. Na garlic. Nakainamdam ko dani sa bata pa mi nga nay tanam sa mo ang lola. Naman ni naghandri di ay. Sa og maghumba sa tegnangka kay sugon mig pakuha kay ngani. Hi guys, good morning ninyong tanan guys. Dahil sa katao Diyan gitripa nagjang iring. Yan namong kan guys sinayhay. Nagisaka kay arong mahanginan. Kay wala ugah. Kay sige kuwan, one. Nami dari higda guys. Kay sige yan may ninghari datong kuwan, kwarto. Wa pa man ni mahumaghimo daning kwartohon man po ni Dani, wa pa nahuman. Unja agdog ni Junjun di ah. Jang plus light, duha ka buok ni jang plus light. Plus light, haplas. Duha ni ka klase na yung haplas kay kari may ang i-haplas. Kay ganahan ko Dani ni jakaway init kuan ra siya ba. Bugno sa lawas. Jag ija kariag ija mga kuan ni kanang nay mga herbal, mga gamot, mga dahon, sagol-sagol manay jang haplas. Jag ijang cellphone, mag cellphone man na siya inag bago matog ja tubig kadada siya tubig hindi siya rabag gadyang imna nag tubig kay ingani nga di na rabag gadyan di pwede gamitin inag magkuan na may mga bawnanan gudadtong nung kana gadyo di mo ang gamitin nga dapat ilabay na na. Baguma, may daan pa na bago pagay palit. Hinja na pa dari kuan guys katong dahi salin sa hanggi panginom nga kuan tambaw. Mama ni kaloy sa Ginoo guys, nawawa naghang ubo. Ja paras kana na yang pangsipon wala ko mainom kay mura na kong nabungo sige ginom og kanang kuan tambaw ja agang sipon nagihapon ja sa ridon sakitan ko ko manay ang imnon sa ridon ay jang kuan reading glass guys majong buntang ni jong tanan guys karang maglakaw sa mi guys sa kami sa ibabaw na ito si mama. Di man siya musong kung itong kamera yung mga to guys kay magsabot pa kuno sila. Unja bakla dyan raba. Panahon na to. Kaya ba ni mama maglakaw ron? Ag panahon kay kuan kulimlim gihapon. Kandira. Pwede masud sa ibabaw di? Sige. Pwede masud. Ang gamay-gamay ka lang magbakla dyan nun. Basa dagilang bahay dapit. Aogra ko guys si mama ramoy ning sakay kay bugat na. Parang di laman siya makakuan ba makabaklay. Kay looy yag tuhod. Da. Sakit. Wala, kumbate. Hala, nay-wire. Nay-wire, uy. Nay-wire. Asa day lang bay dapit? Aray ko. Nasa mama, ginahinay ng paklay. Asa lang bay dapit? Asa na ni may bilin? Kanira? Naghanam dig mga manok Dani.
Nga mga manok mo din di porma dali. Doon na sa kuan. Sa pangpang. Ha guys. Doon kadyo sila sa pangpang. Ikaw dyan mo dyan nagustuhan. Daga naman nagbay dani no. Di ko na lagi balay dito day oh. Mani mong tindahan ti cute, mani mong tindahan ti. Cute mani mong tindahan. Lagi majo na laman ba nay padaan na piso-piso. Daga nagbay dito no. Sa babaw. Karon pa jud ko nakangan ni Dani. Hindi bitong balibulan. Ada nitong balibulan? Dagan kay mga manok. Nawa giro, gaduka-duka giro. Oh. Gaduka-duka si Jah, tungtong padiha si babaw. Bisa ka na maili. Nga gitulog man. Gihatid jud, gahapon pa na sige samok, ngamuari daw. Hindi na tanaw, nagpangpang pa no. Nagpangpang ba nito tanawon? Oo. Na. Dito. Awa na kayo dito kasi mga sulod. Sinsuroy. Oh, hindi kayo sulod ba? Kasi asa day bakay pa. Diri balay. Ya. Talaga? Daga na pagbayda si babaw, pangpang naman. Katuni nga to tagbukid na ta ibabaw di ba? Oo, dia Babaw. agi. Pagbalik na to dito tapos bikas. Dana nakasaka naman ko dana. Tay tao to nanak ka si babaw. Mga ho siguro. Mangawi sila. Ano may mga ho sa unang ko, damo rin paligid ka na yun. Pwede ta mangawi dana. Mangawi ta. Dagang siyapo na sa una diha. Sa una nga bago pa diri abot pa paniapo dito. Di ba napay dagang siyapo dati? Karon dagan kay sa ron kay wa na manam. Oh. Sa una diri mo tutapito. Unsaon man ang siyapo? Kana bang imo unok kon ba? Bagon ni sana. Mga hoy mi dili may madalag PC kay katuran. Bagon siya bagon. Kay siya po diha. Mahalin na ba na mahal na kilo siguro na ro. Maroy sa una pamaligya na abot tag 12 pa ang kilo karon. Mahal na. Unsaon man na ang siyapo? Sport man agod. Mo man imo mga kuan ko tila. Mo rin na. Mga ganhon. Mangwa siguro to sila to ay nang gilakaw-lakaw sa ibabaw. Pabor di magtinda diri kay wala tindahan sa. Pabor diyang tindahan. Tinda diri. Ano ko speakers. Ano kay Esteban niya ay kinamduran. Ni ako na dito. Depende ra magasa mo palit. Bisang magtupad-tupad pa ng mga tindahan, depende ra magasa mo palit. May nalag na mo na kabuyan ng taong naginusa. Gani, dako na kayong tabang na ina nang ginagmay tinda-tinda. Kisa man yung mga manok ang daghana. Ang pulis na. Kaanto? Daghan ka dyan. Ako ganit ipakaw na na. Ikaw may tikpakaon? Eh may hatag naman sa hatag. Basta na ikalanon hatag na gina. Pero sweldoan. Ang maka naiswerte hatag na. Magkano hiktan di ba? Kalingawan ganaara man di man layo. Gani, dora man po. Daghana no, pang kuan dyan. Pang sabong. Siguro di na adong puyo. Ha? Mindanao. Ato lang puyo. Mingawon ka, kilalisan mong duha. Kag may paginibi among baton be among timan ang magi diri ang timan nagnilahin kay among batuon. Saan man ninyo? Amoy baligya dito. Ang lahing. Kanang ani. Ani day mo mga watog lahing. Una ko naman ngani kon. Awa na timanan. Ang batuon. Daghan day kag memories daning lugar di ay. Sa mga kabataan. May anagonon, ini kana na pwede ni anak. Ato sa tunga dapat kuha para di kay mabawa. Dagan kay tag-iya oy. Isa ray magtanom dahag tag-iya. Tagasa mo tagiyan ni day. Agawon pa nang panangiran ani si aning ano patay naman. Si, Aning Marciano nga kuan. katong dito. Oo. Kay naman yung sulpot nga taga kasi. Daghan mo kuno sa tagiya rod. Katong bitang yuta ni biligyan tadi akong gitanaw kay paliton unta. Nakatagiya ba Dagan dito ba? kay tag-iya bitaw. Kapoy man ang dagag tag-iya kay maproseso. Ang say dagang tag-iya nga. Ko ano tag-iya diha sa tingala dito day.
Ang tagiya diha ka kanang at Patay naman nagtagiya. Ang daghan naman tayo manangko nagkatong mga Mga igsoon, mga anak, pagumangkon. mabitang ni atras ko. Hindi na musidwi kadaghanan. Siguro din good. Ibalik man kunon ta ni di naman madala kay daghan man mo sulko. Kasi Wala ko lagi. ah Binulan niya yung abang niya. kada bulan Pila pud te? simple. 200 ang buwan. Kira, di kayo nagkasi. Gudon ta kay primero 50 naman to, di ba? 50 ra to. Sa una. Taas mo. Pagtaas sa puluhisan, may katarungan kayo. Nasa siya mga suga dili dai. Dili hadlok dili ngit. Ay magpuntador. Na may mga kurente. Di ba po ni delikado sa landslide no kay batuon. Oh, dili. Diyan guys, sumanamig tojo dari ni mama, siyang tojo da. Nanamig ka rin kuan. Tanong niya ako. Kuan sa Mansanitas, kaya ang itanong dito sa bahay, wala lang magmabuhi ni. Sigurado rin mabuhi ka na nung lugar. Bahala ka diha. Ikaw mga diyang ganahan ti, di man siya sa lain. Palo na niya sa una raman na. Lagi, di sa ganahan sa lain, gusto mo ikaw may diyang ganahan. Mga tapal niya. Ganahan siya kilimpiada kuno kati. Dipindi lang mo na. Jari sa mite. Ay, dami. Naman din sa taong na ah. Talong. Kamatis. Naibong araba. Lami color ra ijang kuan, ijang taong kay stripe. Yung talong nga kay dili man nunun. Stripe pag ijang kuan guys taong na. Nagitarong na corona. Tanong man sa kamatis. Patungdan ko kita ba. Tambok ra ba ning yuta adri kay baol ba ni? Pero bato-bato laman, Murag patulong. matuon. Tuon. May ganini na inani ni sa una gid ka yung manggawas na may nana oh. Niggo na ko ni idil kagulkol gid nga tangana oh. Napay kuan dari oh, kubasa oh. Albasa ni dai. Basa. Siguro na nag-ihog manok kay nay balhibo. Na. Ah, balhibo kalapati. Grabe kong manok. Muna gianan. Nay kuan no kubasa. Tara nga gianan be ani patungto na. Nayatis ma dag kay dahon ma. Asa man? Pana. Ala na may kuan. Nakaibaw ko kaning sagbot bitaw kay garlic ni. Kaptisa pa. Siyan tuhod. Garlic ni si mo na ipanakot ni tatay sa una ug maghumba mig nangka pa. Humot ni si ahos. Na garlic. Nakainamdam ko dani sa bata pa mi nga nay tanam sa mo ang lola. Naman ni naghandri di Siya ay. og maghumba sa tegnangka kay sugon mig pakuha kay ngani. Humot ni si nga kuan ahos. Butang sarap bitaw yung daon. Na guys, sumot si nga ahos mo ni butang ni tatay sa una kanang kuan. Maghumba mig nangka. Grabe grabe. Da pa garlic pa. Humot si ahos si muta. Mo ni sugon ni tatay na mo sa ha? Lagi. Sagag may paminga, mao ni ibutang ni tatay maghumba si nangka. Pangpahumot. Sa loto. Oh. Humot si ja. Di, Pwede man si muta humot si nga ahos. Mao ni ibutang sa inumbang nangka para humot. Nakakuan lagi bang nakita ko lamang man garlic. Ari sa amite. Sa mi guys. Nam ni dang mga dahon-dahon dani, mga tambaw dapat di oy. Dia guys oy. Tambaw po ni si Ja. Panghimas mo. Panghimas mo kao ba ni si Jas katunay pangkuan ni nanay nga kananay mga panghimas mo. Kani ay ang nganda ni. Nam di dani daghanang na. Kuan. Keep up. Nabitaw wiring bitaw ko nimo ganyan na wire masangit. Wala ka kadengeg ganingan kog na wire. Nga narabig akong iliko be. Uy, masungok niya dong. Lakaw padagana sa. Padagana sa. Kaya ang hawiran. La. Ikaw tama dito sa boss, yung hawiran ding wire. Atur ako dito sa kaysa kinaabisan. Wala, di na siya kadaog. Wala kusog, patabang man di agbira. So na yung pasayro sakay nagudaan sa gula pagod ka. Sige, bira.
Cairo, kung sakay na ka. Pagwang masangit ang kuan ha, wire. Ag wire, medyo masangit. Masakay na ko? Ala, masamot niya dito. Lagi eh. May lambitaw na kayo basangi. Haglakon man, Ay, lagi ko agagyanan. mahulog ka rin. Ngita lang pagbubulo. Haglakon, agagyanan. Mabitan na sigihan. Gara-gara ito, guba ganyan yung bisikol. Nagama, dala na oy. Ini mga kubasa, basig na ibong halatas mingkoy. Asa? Taas mingkoy. Diliwit to ka. Tingnan ko nagiring ah. Nakurat naman. Agi sa amin dahi. Ilang taon lang mag-ismingkoy. Ang ismingkoy. Dagko na biglang. Dagko. Pagin pagbukas, paborit sing na po. Maun na diha. Mama ko, kiyat-kiyat lang kagi. May pista diha pa oh. Kay mong hatag sambag pa. Naidang ka yung sambag ng gibitay. Mga sa takarijot. Sambag. Abot dili. Naabot aguban. Sambag. Sambag. Happy Pista, Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Nay, nakpandari guys yan. Nay, nagpista ka rin kapilya. Na miss bye guys, nakauli namin sa Happy Pista sa Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Nanan guys, tugtog dari ko na itugtog. Sadyo sag sinulog. Ma. Sadyo sag sinulog ang maestro tagi mang tuhod. Sinulog, Bisaya og kusog. Ikaw pa. Sinulog sayaw. Mingaw guys kay mga tao nang laag to sa syudad kay nang atin og kanang sinulog. Mamista ka? Hindi mo ko mamista kay mauwa mo ko. Ha? Okay, oh. Tawag na dito to? Yeah. Kiriki? Mauwa ko mamista. Para mo mamista. Tawag Kiriki? Ato ko. Koy tari. Wow. Sayo sa pa sinulog pa. Ano na sinulog? Mananaw to. Sira po to. Si Mama, arong may street ng tuhod di Mama, kaluyan ni Senyor Santo Niño ba? Sayo ma. Ito yung nagtuhod. Hagdasi sa kuan guys atis kay jahang ipang kuan si jang tuhod, di jang ipang haklop. Diga kami dito ke. Wajud kalahos ke sa tunga ra jud. Kiti hugaw sa motor, lapo kayo.